guys, maing buntag. Guys, makita nato ang baybayon. Ang dagat guys arang baura o kani epekto ni sa bagyong Jenny. Makita na to guys nga wa jud makapanagat aning mga panahon na tungod kay bisa ka man ang nitaas mga habagat. Itong sang gahapon diha nalunod guys. O ang mga mananagat guys, ato makita nga mga sakayan aning dapita nga gipang saka na. Tungod kay dili man mataak ang atong loud. So parking ang mga sakayan aming dapita guys. Luoy pa kahintang sa mga mananagat. Tabi o gato ba makita ang manindot nga view na ning maong kahoy. Tabi buka lang ko view ha gamay. Di lang masuko. Ambot kung sa ning kahoya o perms guys. Nindot kay sa tanaon. Paghangad lang nako karon guys, ako nakita ang maong mga firms. Nindot kayo. Tingali og na kay kahoy dool sa imong balay. Mas nindot tingali butangan ingon ani guys. Murag mao man ni siya sa kuan katong hakap kapa. Isura nang dita ka mao mo kuan og mga tanom oy. Comment lamang mo kung saning nga firms akong nakitaan. Kanira pong kahoya guys, mo gitugkan aning maong firms. Wa siya mamatay bisan ga atubang as dagat, as laod. Ingno man nila ni kabkab. Bagon sa kay magamit aning maong kahoy. Kay naamay mga dagko pud ninyang mga gamot. Lami kayo og view guys, labi na og naamoy tugkaran bitaw nga naingon ani nubo nga kahoy dako. Pwede ra di ay siya ipatapot. Tabi-tabi ha, wa mas way kasuk-anay ha. Hadlok magud ko guys, og kana mga punuan sa kahoy, basin bag naigapuyo masuko. Nguha lang kong view guys kay araw na pug ko ika view rong adlaw. Pero gilaay man gugutong among dapit. Sure ko areng among baybayon, nakita ko ni mga punuan sa kahoy. Ganahan si Janing kahoy sa akasya. Oy, ganahan ni Ja oh. Nakatesting ko ani guys ang gibutang og kaang ni tubo man. Ang nakasistis ako kay gianod sa dagat sa pagbawod sa bagyong Odette.
Hunas na guys. Bisan paghunas kay di gajud ta ani makalawod kay kusog gajud ang hangin. Sige na guys. Muna to ako ang vlog rong adlaw guys. Salamat kayo sa inyong pagsilip o ako mo ingon. Bye-bye.